Hi guys, pasok adlaw natong tanan. Sukur adlaw guys, di argda kog sundang. Kay munga tag saging, bitaw munga ko og kuan, langkay kay nanakamas. Ang duha ka ang kulir nakaglubi hang pangkuag langkay kay rong naikasunglod kay ganihan nahirapan ko sa kalisod naghaling. Kay way langkay. Hapit pa disgrasya kag ang kulapit mahug sa lubi angin daring way sa wifi. Kadari. Wifi ya pagsumpo. Ilan na ng problema, di na yung problema. Nganong dara man nila sa lubig pa kuan nga kay baw mag-as sakan. Kay baw sila dato nang na photo ilang wifi? Kaya kisa may kurinti niya sa roy. Ilo. Anak la isang ilo kurinti pod. Ag kurinti na pas lubi. Buang nga ang kurinti sa kaglubi wa kurinti. Nas lubig ikukuan hawid aw gipa. Kita po ko dida, diba? Insa kanilang kuan, PLDT bakana. Niloboy. Kisa ring wifi, PLDT na eh? Ha? Tagalog? Ah. Katagalog, katong kuang rinban ba? Sila Marik. Kas pari gasolina nagmawira no? Kay bagaan naman. Dutlan ka nas spray. Ha? Dapat ko nagbalik nila. Wa man tuju ah. Jako yaw purma bros. Halag kanding pa din nagawas. Kuno? Paggawa ni mga paluan. Diyan na ni kamani mo. Agiman daring aruroy. Ha? Yoloy? Kuno siya? Injag iglubong ng ingka. Dut lang ka nag-spray roy? Ha? Dut lang ka nag-spray? Ha? Patay. Ay guys, mangangan tag binignit. Binignit man eh. Tajo. Karon pa ko pwede day butangan o butang na. Kani, na kamuti saging karlan. Agray ko! Nga na di ko makaantay. Tok mabag iro. Na-assignment kasi? Di. Kaunta. Narabi beut diha og magkaon ko. Kaon nag-imo jud beut. Labten naman ka. Ako palamunin, wa ka kay bawo. Ibutong dali ba? Dahil tayo ka na. Labten ka mga kag sidya. Utok bakukang.
Nag-explain pagkaradab, pero wrong ag-explain. Magsilbi. Oo. Wala ka karon ma? Sa kalakaw. Ha? Ano ng pakpib eh? Ay, Kung anong hugaw. Ikaw ko ya. Rami nagkatil pag gisnit. Dang tasa po. Magkaon, magamit og kwarta, di ra ba lamang oh. kutsara ko. Hugaw na. Pughad ag karlam. Kaon ta Mars. Mars Robelo. Ang gupaha ko nun niya, grabe hurot ang bilig. Matabang. Ano sabi ma? Butang. I'm done. Tenet ka daw. Mami na ibuko no? Sarap ko. Nanirak nag-umong ukra na oh. Nay, nanirak na nay. Nanirak lagi kang tukhang sa manok. Tukhang. Halawa, ubang puno. Tawag daw na eh. Pagbuwan lang. Nakataraw ko eh. So! Ana mo na nagsugba? Ha? Maotong? Ma! Dako ning ukrahan na dali.